Cebu City Mayor Michael Rama mibahad nga tangtangon sa syudad ang suporta sa mga city scholars nga mo-insister sa pag-eskwela sa Asian College of Technology International Education Foundation taliwa sa nagpadayong investigasyon sa tunghaan. Sila si Erica de Macleod og Ron Scholars nga gustong mopadayon sa ilang pagtungha sa Asian College of Technology International Education Foundation dili na suportahan sa dakbayan. Atol sa usa ka press con kagahapon, si Mayor Michael Rama ni pasabot nga ang gastuhan lamang sa mga dakbayan mao ang mga scholars nga modesider og balhin sa laing eskwelahan. Si Rama daan ang niingon nga sa miaging simana nga ang mga city scholars sa ACT-IEF ibalhin sa laing mga tunghaan tungod sa nagpadayong kaso batok ni House Representative Rodrigo Avellanosa, ang kanhing presidente sa ACT-IEF. Kapandaghan mga ginikanan sa mga scholars ang mi-insister nga gusto nilang magpadayon pa sa pagtungha ang ilang mga anak sa ACT-IEF. Mga ginikanan, kay believe yun sila sa may laki anang isiti, mahimo anak. Pero, kasi mo bayan? Ang isiti. Unya, kay insister man ang mga ginikanan, kasi mo bayan? Ang mga ginikanan. Samtang, alang ngadto sa mga wala pag-release nga mga credentials sa mga migraduar nga mga scholars ni adtong Marso, si Rama miingon nga mipadala ng dakbayan og suwat ngadto sa mga tigdumala sa ACT-IEF nga ihatag na kini sa mga estudyante. They really feel for the students. If they are really also a school that will look after what is going to be the future of the student, they should not be a bar to any step of a student to be able to go through and pursue their dreams. Human sa press conference kagahapon, si Rama, mga tigdumala sa ACT-IEF ug ang mga ginikanan sa Cebu City Scholars nagpahigayon og usa ka private meeting aron mokab-ot og usa ka kompromiso. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica de Macleod, kauban si Rona Joyce Fernandez, CNU Communication Interns.